Mga kapabo! Hello, mga kapabo! So karon is December 24, 2022. Expected nga ugma, so December 25 na mauna ang pagkatao sa atong Ginoong Kristo. Aron ma-feel nato ang presence sa Christmas, manay gunmi. Aron nami diri asa Barangay Pangi aron mamasko sa kada tagbalay. Maipon nga kwarta is para po sa parlor games namo diri sa among barangay, para po sa mga bata, para naapoy kalingawan sila. So amo ra po ning hatag, kumbaga charity po na nila. Okay. Naglibo. Amo pong kanang maipon nga kwarta sa among pagpanaygon is para po ni sa mga bata ugma kay amo silang hatagan for aron ma-feel po sa mga bata nga Pasko ugmang adlaw. Okay, let's go. Asa ra magtao? Ajo. Okay, so kanina ako na one of my boyfriend nasa barangay Bangin. Shout out to Ate Chris Lourdes. Laragi mo anak, te. Hi. Nagkikinig ka buwang. Masadyo na lang ta. One. Actually, among mga kauban, pa pa dito among kaunon. So, huwag namin malabjan nga bye. So, amo na lang kay sayang ang time. Okay. Kasadyaning Sadyaning takna! Maya. Ang tagbalay Masadyaon. Bulahan bulan. Ang tagbalay nga giawitan. Tanong Pasko, magmali. Magmalipayon. Aron magmalipayon. Witan. Ang sa handon. Sa tanong Pasko, magmalipayon. Talagang 200 pesos. Unsa pa dahil last? Daghang salamat kaninyo tabalay. Hinaot ta ikalipay kining among dayon. May dala ng bagong pag-asa. Slap ng bituin, lamig ng hangin. Ang Pasko'y paalala, kaya ngayong Pasko, thank you, ang babait ninyo. Asa dyan itaknaan, Dapit sa kahimayaan. Awit nga halandon sa tanang Pasko magmalipayon. Let earth receive her King. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you. Daghang, daghang salamat. Hinaot untang ikalipa, kining among daygon. Maadsyong hapon, Barangay Pangi, ag agi pagselebrar aron ma-feel po nato ang presence of Christmas. Ari ami sa inyong mga kasatag sa nga balay, aron mapasundayag sa among kanta kay mga ruling mi sa inyong tagsatag sa kabalay. O ginaot untang hatagan mig dagko nga hatag. Ang among minimum 100 pesos, maximum 500 pesos. Okay, karon na. Acho! Acho, magtago-tago diha. Mga tagbalay. Acho, magtago-tago ka namas kami. Asa naman ta? Dire, maglugsong me. Basta ka mo si Ar, wala ka mo si Aaron. Sakpan mong tanan. Ajo. Mamas ko me. Ay, perfect. Dire ata mamas ko dai. Ha? For the vlog, mamas ko me. Asa dito tindahan? Asa ajo ajo sa tiwas sa imong kaon dai. Adi, was luloy. Ano to giingnan ka among minimum 200. Sabi kasi sa nanay. Wa pa mo yung nanay. Wala gid. May tao diri ra. Tawga, tawga rin siya, Catherine. Yakatirin! Agaw utang ang gasolina, wala bayaran. Tulong ako sa kagapuan. Sa kalitro. Manay kon mo, di, di mo manganta. Ay, diri sa tanya, ilis na lang. Ay, dara, may pakita. Ano? Ang among minimum. Aroy! Duha pa ni kabalay. Oh. Hindi, minimum. Nagminimum pa ka na. Okay, so sa kagatos, pila to ka kanta? Tulo. Oo, upat. Patay ko, no? Umagang may dala ng bagong pag-asa. Tibok ng puso. Matuno dapat. Bawat hilinga. Asa siyang talaan. Lapit sa kalimayaan. Ang sarang ngayon masalaon. Bulahan o bulahan. Ang tagbalay nag-iawitan. Awit nga halandon. Sa tanang Pasko mabalibayon. Bagong tuig, bagong kinabuhi. Daghang salamat. Sa video. Kahit balay. Sa siyang talaan. Lapit sa kahimayaan. Let every heart prepare a room and heavenly sing, and heavenly sing, and heaven and nature sing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Jesus. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Jesus. Kasasalitaan, Dapit sa kahimayaan, atong awiton ug atong laylayon aron magmalipayon. Ang magsaya at magdiwang pagkasumilang na. Salamat sa liwanag mo. Salamat sa iyong kabalay. So, in celebration sa atong kapanganakan sa atong Hesus Kristo. Ah, sige, sige. Agang may dala ng bagong pag-asa, tibok ng puso. Walay ang nakita, ang panagay nga masalaon. Bulahan, bulahan, ang pagbalay nga giawitan. Awit nga halandon, sa pagmalipayon. Duyo sa atong mga pagbati, atong Ikaw na, karoon na na. Ay, bugas. Oh, good. Joy to the world, the best of the earth, receive her King, and every heart, every heart, and every sing. Stop it. Get some help. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings to you. Pasko, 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 Pasko na naman muli. Ang pag-ibig siya naghari. Noy, 5 minutes na. Ang may dala ng bagong pag-asa ng puso. Bawat hinga, kislap ng bituin, lamig ng hangin, sagot sa panalangin, di man natin hingin. Ang Pasko'y paalala, awit nga halandon, sa tanang Pasko magmalipayon. Ang tuig, Bagong kinabuhi. Duyo sa atong mga pagbati. Daghan Nagkasalamat. kanin yung kabalay, hinaot untang ikalipay kining among dayon. Ang among minimum 500 pesos. Charot, charot, charot. Hello, Jogi. Are you ready to hear our voices? This is Tingog sa Pabog Lang. Umagang may dala ng bagong pag-asa. Sagot sa panalangin, di man natin hingin. Ang Pasko ay paalala sa bawat isa ay pagpapala. Sadya ng taklaan, kapit sa kahimayaan. Mao'y nakita ang panagway nga kasanakon. Bulan o bulaan, ang tagbalay nga giawitan. Boys stealing lanterns on the street. I remember the child in the manger as he sleeps. May the spirit of Christmas be always in our hearts. Lapit sa kahimayaan, bagong tuig, bagong kinabuhi, dulo sa atong mga pagbati. Nakabata, dali sa, dali sa mo. Nako istorya. Kalpa ba sila sila nga? Ang 24 ato jud na nga kuan, dapat di sila mag kupita siya. Pabalilyo na ba ako sa barangay nga. Kanang adlaw 24 dapat ato ka na nga panahon. Mga bata dali sa. Dali. Dali, dali. Dali dai. Dali. Ano na mas kuman mo? Ano na mas kuman mo? Amora ba dyan ang adlaw ron? Pabandilo ko yung barangay galing ha. Nga dapat way mo sagol na mga masko. Ha? Diyan ka nagkikataw ka nito. Ang ginas kapitan ha? Kami ang grupo nga ang mas kurong adlaw. What? Diyan ka na mas kuman mo. Kamu na po ka mo nang gimaan karon. Pastilan. So weird. Sukad-sukad nga ninyo at tubig puro saging, puro kakao. Dito puro katis. Wa may katagbaba ka na mas ko kay kami ra gyud. Kay amo ra jud ang panahon nga mamasko mayroong adlaw 24. Unsa ang ano na mas man mo ron? Tubaga. Kinsa makatubag? Ang makatubag pasayloon. Dali. O, di ba? Makatawa na kanila. Seryoso ko na istorya. Mga bata dyan mo panagan. Ugma ha, maghusay ta sa barangay. Maghusay ta ugma sa barangay nganong namas kumurong gabi una nga kami ra man unta. Ang galing, ang galing. Nalanggid akong kapitan. Sige. Ugma, namasko man sila rong gabi una, dapat kami ra unta. So, maghusay mi sa barangay ugma.